and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Oh, ako na yung wara-wara. Oh, nara. Oh. Wow, gibig kita na mo. O may nagwara-wara diri. Asa di kami trayuha? Nadiris ba nilad? Unsa? Tama ni diri sa liloan. Ha? Ha? Nandun ka, kuya? Ha? Ngano di ay? Kinuha ko kauaw ini, boy. Ngano di, kuya, ha? Nasayo tagsunod? Boy. Tuwa sila sa liluan. Kita na sa banilad. Ha? Sa? Dili mao ang patay nga atong gisundan. Na, patay gyud. Wawa gyud ako, kuya, eh. Maudi nga sige tanaw na to ang mga tao kay wag gyud sila kakilan na to. Nanikuro pa gyud tagkaon sila snacks. Tagura pa gyud tagkapaks. Lagi? Ay, pasayloon na in taon tas kalagi sa namatay. Saan, wa mato na to tuyo ah. Sa ginis opaw. Di, oy. Saan ni sa simbahan nga nung gidungan nila ang 5 kapatay? Ha? Di ka nakalikayan nga masaag ang uban. Mao gyud. Uy, prepare good kulor ang lungon. Pero, sa gihapon na to, boy. Anong sa naman sa dato, kuya? Nagtanga man ta. Pasangin lang pag natong upaw ug ang simbahan. Di na lang kita mo angkon nga nagtanga ta. Wauna na to siguro akin sa atong gisundan. So nagtanga kita, kuya. Nagtanga kita. Okay, kinsay sunod. Kini, kuya, eh. Di ko na rin siya makadungog pila na kabuan. Uy, hala, ngano man ka ha? Dali, Brad. Lingkod dali, Brad. Lingkod. Unsa man ang dunggan nimo? Nasudlan nag tubig ang imong dunggan? Unsa? Nasudlan ba nag tubig ang imong dunggan? Unsa? Nasudlan ba nag tubig ang imong dunggan? Wa raman? Ni kalitra na? Ni kalitra ba na? Unsa? Ni kalitra ba na? Di ka litra. Ako tanaw ni mong dunggan ha? Ha? Ako tanaw na imong dunggan! Unsa? Ako tanaw na imong dunggan! Sige. Tadawa ko. Tadawa ko donggan. Tas mataning tawhan na, oy. Diyos ko Lord. Mandi ka, kuya. Uy, Naon sa idunggan, ha? tanaw sa nako ha? Maubasa na sa pikas. Sus, kinuo ko. Parehas yun ang duhan niya kadunggan. Mura ba kong matambalad, Dok Imok? Oo. Masolba na ni. Kining, boy, kuha ang mini vacuum cleaner. Pasuyupan ta ni. Makadugog na ko. Salamat kayo. Di pa yan yung makadungog na siya, oy. Grabe. Grabe sa itong iyang dunggan. Uy, way limpyo-limpyo. Okay, next. Ako Ribok. Uy. Ano sa may problema? Ako ngipon. Hingo na kayo, Dok. Di, maadto ka dito sa dentist. Tulong ni kangipon ako ang hingo, Dok. Huwag ko'y kwarta kay tagwan ki man ang bayad sa kangipon. Kunya, di ba ko pwede mo ibutan na? Sukbagal ako, Dok. Unsa? Sukbagal ako. Ibot na gini. Iya, ibutang masad ko nimo sa kompormiso. Maunsa pa lang gabay? Huwag kayo tulubago na ko, Dok Imok. Ako ang nikabubuton. Basta. Unsa man eh? Kasulatan, Dok. Notaryado gina. Akong gibutang diya nga kung maunsa mo ko, huwag kayo tulubagon. Kuyawa ko nimo god. Wa kay budget para ibot sa ngipon unya, may budget ka para nining notaryadong kasulatan? Ako may naghimo ng kasulatan, Dok. Nya, libre naman ang notaryo kay amigo mo ng abogado. Sige na, Dok Imok. Sukbaga na ko. Ano, maibot niya kong hingo ang ipon. Sukbaga na ko, Dok Imok.
Lugaw ini. Ako na gitapiyo na kong naong ni mo, Dok, ha? Sukmaga na yung Dok. Sige na, Dok. Lamias bitaw sukmagos dagway ni Dok. tawhan. Dok, o siya pa yung mong gidugayan, ha? Dok, Kimok. Sukmaga na yung na yun. Sukmaga ko. Di lang lagi ko ba eh. Adto lang lagi kag dentist gyud. Ha? Kung wa kay kwarta, adto sa soto. Kay wala may bayad dito. Sinador ba na? Di ba, Dintis? Sus, kinuukon pa. Don Vicente Soto Hospital. Ay lang kong ito dito, Dok, Kimok. Sukmaga lang ko para mahuman ta. Kaya naghapang ikang tambalan, oh. Naghuwat na mo. Sukmaga na yung ko. Sukmaga yun, sige. Sige. Ako na sumbag yo be. Boy, ayaw boy. Di mo ko masugot kaya kayo sugbag na ko, boy. Si Dok Imok yun, kaya ang iyang pagsukbag na ko, makayom na ko. Sumbagan ako ya. Di lagi ko boy. Ay, kahadok, Dok Imok. Sukbaga na yung ko. Dala. Ako lang ko. Okay, sukbaga. Boy, Sukbaga na ko. Boy. Palayo lagi na akong tawhan na boy. Are be. Ay ko, ulit yung boy. Palayo na boy. Aray! Niman, imo mang gitok mo dang ako manghod. Yes, man. Laban ka. Laban mo na. Uso pa siya. Alo? Ulo ka diha. Salamat tuga. Salamat. Naibot yun akong hingog ang ipon. Salamat. Wag ko kaani kahapon kay nabisikit kay ko. Maong wa ko ma-inform nga wa di ay kay panambal karon. Nihangyo gid ko sa mga tao nga mopaway sa ako. Kay na-stress kog maayo gahapon eh. Ambot, nahibaw ba ka sa naitabo? Katuoy mo gisukmak? Nakabalita gid ay ka. Daw gawa bitaw tong tawhana eh. Siya bitoy nagpahatod ining dragon fruit. Ha? Ako ra magyapon tong paryente. Namalihog lang siya pahatod ini para ihatag nimo kay nipahuway pa man siya. Tulo ba kang ngipon ang naibot niya? Napo ni kabuok imok. Bunga ni sa iyang tanom. Ano ba? Ang lugaw ko. May ko ba sa tamudawat ini eh? Uy, dawatag yun ni kay pasalamat ni niya nimo. May sado eh. Ako pa'y nanukmag niya. Ako pa'y gipasalamatan. Pagkabulahan. Ma, ano may daghang tao gawa sa ilang imok? Huwag ko kabantay nga doon ay misaktay sa cable car. So, ano, naguba to? Wa, oy. Unya, nga nung naarman sila gawas nagpundok. Ay, wa man kuno manambal si Imok. Sunod si Mana pa kuno. Oh, unya nga nung nagtabok pa sila nga di man day manambal sa imok. Kadaghan na ba nila? Maulagi. Daghan gyud na sila. Time pa. Ikaw nalay panambal nila, paing. Magpatambal ka sila nako, ma? Magpatambal pa ka na sila nako? Akong adtoon ha. Akong suwayan. Pag andam-andam na lang sa diha. Okay, ma. Oy, mga amigo, mga amiga. Dili man kaharon manambal si Imok. Asay maayo kon kang paing lang una mo magpatambal. Di mi uy. Oh. Ay, nganong dili man mo? Kana si Paing. Kamaora man sad na siya sa nakamahuan ni Imok. Sumagod. Nakasuway na baya mong Paing sa una. Bitaw, nakasuway mo siya pagka-scammer. Oh. Ay, bawi, hawa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!